Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. Gusto ka makasave? Oy, atol tas inyo. Wa mo ko'y obligasyon sa kinabuhi. May murag mga obligar ko nimo. Kay mga obligar sab ka nako. Tipon ba ta? Ha? Oh. Sige. Tipon ta. Unya si Melody. Ay, nag-ipon man may kwarto kay wa pa may lain. Ipagawas na ko iya mga butang. Unya, Uy. kita na'y magtipon. Uy, nindot. Nindot na da. O sige, tipon na ta. Dali ada mo ikasinabot tayo eh. Ano bang nagpanaganam kung ingon ni mo sa una? Sus, para ikaw raywa kasabot. Di ay. Nasag na ibaw palang ko na eh. Ato lang gibiyaan ko sa kong asawa, wa na. O ano to ko maghubog-hubog kay naamlay ka nga, anda mo saw na ko. Tana. Mga pinatagkaon ha? Kay murag, gutom na gyudeda. Ay, upa. Haon sa may gusto ni mo, ha? Kadugay ba ni mo na kable? Anda malami sabi, kay mga on miniga mi hoy. Ibalins plato ni Dara mo sunod. Oo, tiya. Di ni mo day, Biludi. Mayong gabi sa Noemi, hoy. May, yay! Ayaw anak mo ni Manoy day. Magkapasakit na sa hawak pumation. Tiyo na lang. Ha? Tiyo lang kay nagtiyab ka ni Ga Susana. Paris man tiyo tiya, di ba? Ha? Ay sus, ay na pagsigig pakigsultian na kay tanga una. Ha? Magsigir malag ha. Ano ba? Sige na Melody, lakaw na sa kusina. Tawag niya mi kon andam na ha. Oo, tiya. Ni lagi. Nakadayo na kita ko din sa inyo. Ay, ali, lingkod sa diri. Dali, sabak na ko. Ha? Sabak. Daoy do. Daoy kalain, uy. Agil, sabak din eh. Be. Ay, pislat man. Pislat mang agil ako. Gibundak to ni mo imulubot pagpasabak sa mga kaoy. Sorry ga. Sakit. Alala, oy, giugay mo guna ni mo. Naandam ko na niya, Lisa. Kalain pa matiyo nga may lain mga kauban din sa pay. Ug lalaki pa gyud. Nganong mi ama na si Noemi, hoy, nga minyo man na siya. Saan ka? Saan ka diya? Nakuman ka nang di ewa ka magibanag pita mo. Gigutom nas ga mi hoy. Andam na, tiya. Ba diya? Hawa diya. Kay mga ono mi. Hawa. Oo, tiya. Hawa na! Awa na. Sige, kawa na lang gyapon diya. Ay lang ba noon na si Papawa? Ga. Dahil Lodi, dili, mga unta ni. Ay busog na siya, oy. Bikaon man na ganina. Kita na lang mga on. Aliga, hungitan ta kaga. Gunitin. Tabi unan mo. Muna na lang kugsod sa kwarto, tiya. Uy, dili, oy. Sogod ka ron ha, paminaw. Dili ka na tog sa kwarto ha. Dili ka na sa sala matog. Kay kami nang duhas mihoy dito. Ha? Unsa nang orasa? Papagyapon mo kawas si tiya ikan sa kwarto. Unsaon ko man iniron? Gawa mo ko ikapliti pa ingon sa trabahoan. Yabang kikuha ang tanan ako sweldo. Bahala na. Manok to kugsuway sa kwarto. Tingalig malito niya ko. Tiya! Tiya, Susana! Tiya, mo ato na ko, tiya! Tiya! May mitubag. Bahala na. Ako muspa na. Tiya! Tiya, ato na ko, tiya! Tiya, Susana!
Tiya! Day, Melody. Ali, day, dayon, dayon, Oh, dayon. ay! Bastos! Buhi ko! Ay, kukupte! Uy, oy. Ano mo? Ga, imo pa gumangkulay, kit lang kasuko. Ako gipadayon aron, mo'y mupukaw nimo kay may kukupukaw nimo ga. Suko noon? Oy, ngano mo na, Melody? Isog ka? Ha? Isog ka? Tiyan ang buhok! Anong suko-suko ka? Ha? Nasuko ka, gipadayon ako stiyo ni mo mihoy din eh. Kaya naman, imo na ni Bay, magbuot ka man. Hoy! Ako ni Panibay! Ako'y magbuot kung kinsa pasak o nung pakadaogo na ko din eh! Tiya, pasalo ako. Nakalitan lang ko nakakita ni Noy Mihoy nga ingon ni Anang itsura. Oy! O, nakalimot man di ako dayo nag-brief man di ako noon sa ba. Uy, nangablim ko ni mo diretso. Ako isa, ako isa. Dili, oy! Nganong tok-tok-tok mo sana siya? Mulakaw naman ko. Ugwa ko ikapliti. Naman ni mong tanan akong sweldo. Paura din ito yun, di mo niya nagkatugaw kag pahoy? What? Dede, bigay. Ha? Dara, 50 pesos. reklamo ka? Ha? Unsa may problema ni mo na 50? Naku. Pila na may plate ni mo? Di na mo kamot og 20. Mao. May sobra ka pa ikapalit og usa ka kanon o kunya munggos. Sakto ra na. Lako na. Naku na oy. Adto na ko tiya. Magpaon ako kanon. Og may dilata pa man nga kinumpran ako kahapon. Magdalang sab ko. Aron makatipid ko. Ay, pila na ko kapuan niya nagtrabaho. Pero agit ko makapalit og bagong sapatos. Sige ra ni kaok ang ning sapatos na akong gigamit. Magsige ra sa ko papilit og rugby. Ang hinatag pa man ko ni sa una ni nang lusing. Daan na kaayo. Uy, Ang Hinuktok. Nagunaon na kung saan ni mo ang bonus ni mo ugma, no? Ako, magpalit kong bagong sini na sapatos para sa atong Christmas party sunod simana. ha? Ay, hindi lang ko maapil, uy. Mauwaw ko. Uy, noon sa mong kaday. Uy, ano gun kay day, kundi ka mo tambong. Daka na mga premyo niya, may raffles pag yun. Maswertihan day ka, makabunot kang cellphone. Ako last year, electric fan. Nagkumkong prices na good. Labi pa kay may mga bisita nga naguntaw. Mao ba? Mo cute. Busa tambong giday ha. Hello, iho? Mami, nanawag ka? Miss me? Of course. So you better come home for Christmas. Gusto kong niaka sa Pasko. Dili ko mo saad nga makapauli, ma'am. Why not? May tiyasan po ko og paint, mami. May exhibit kong apilan. Christmas is all about family, iho. So come home, please. I miss you, nak. Taw-taw na kitang wa magkauban. Mami, pareha sa gyapon ko na ako diha. Dili ka pa ta magkauban kay busy kay kasi umang lakaw. Pero na ako sa bahay on Christmas Eve, anak. So come home. Okay. Ako pa rin kamutan. Good boy. I'll be sending you money for your ticket. Okay, ma'am. Bye. kinsa yung magikasulti sa telepono? Si Mami. Gusto siya mapauli ko sa Pasko. Then? Mamauli ta. What? No! I want to stay here. Mas nindot ang fireworks display. And besides, I love the weather here, babe. Wala ko maanad sa kainit sa Pinas. Not to mention the crazy sale. Oh my gosh. Oh, nahinumdum ko. Magawas na ang new edition sa Chanel bag. Oh, I can't wait to have one. Chini, daghan ka na kay branded bags. Maglisod ka na gamit ang tanan. Babe, it's my collection. And it's expensive. Parang saan pa ba nga nakauyab kong adunahan? Kung dili rasab ko hatagan sa akong mga luho, dili pa. Oh, So, is a new bag or no sex? unsa?
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!